Okay, let's wait. Mabungahong adlaw mga igsoon. Live sa ta, no? Ganina, nag-live ta ako lang tong gi-flex ang akong location, igsoon kung asa meron. Kay, usahay, dili na ko kuan bitaw, dili na ko matabang og reply, daghang nag-message na ko kung asa daw mi karon. Nga part sa Jensen kay, yesterday, ang ako ang gi-share, akong gi-flex ang among location. Nami, gahapon sa Alabel. Pero karon mong good, nami diri sa Buayan Town Site. So, nami sa balay sa sister sa ako ang asawa, no? So, mao na nga nagpabalo lang ko ba? Kaya diha mo giningon ako nga makigmeet na ko didto sa Alabel unya. Wala naman ko didto. No, so shout out diha taga Johnson, labi na kaning duol sa Buayan Town Site na ami diri, no? Advance Happy New Year everyone. No, di ami sa balay sa sister sa akong asawa. Nya tulog pa sila sa Itski dra oh. Natulog pa sa Itski. Tulog pa sa akong asawa, nas kong luyo. So nagmata ko sayo igsoon. Sinsya na mo kung naay murag hadyong sa electric pan no kay nagkuan ba, no? Salamat sa Ginoo. Boss Alpisak pinaskuhan pastor. Ayay, gay ko be. Praise God. So Sister Joyce Itang Rodado, good morning, Pastor, watching from Ormoc City. And Rose Castro, good morning, and Merry Christmas, love, good morning. Rose Castro, okay. This morning, nalang ko i-share na po gamay yung mga igso, no? Since mulabang na to sa New Year, another chapter sa ato ang kinabuhi, no? Unya, of course, another chapter. Wala ta kabalo bitaw unsay nasa unahan na to. Another challenge, of course, sigurado na. Another challenge, another, let's say, mga unos na po, naamang gina, no? Kay kita nga nangalagad sa Ginoo, dili gyud na mawala, no? Sa tanan ng mga followers ni Kristo igsoon, naka-built-in na gyud ng mga challenge, mga crosses, daghan kay cross pasanon, mga pagantos, no? Mga unos sa kinabuhi, naa gyud na siya, no? Mao na nga nakoy gamayng mensahe sa matag usa ka nato this morning. Anyway, shout out Tribo Judah. Good morning, Pastor, watching from Barubo, Asam na dapit na igsoon. And shout out to Brother Arturo Front. Shout out. Okay. Good morning, Pastor James, watching from Calbayog City, from Sister Rosel Ripeso. Okay. Again, good morning, Brother Arturo Front. Salamat sa Ginoo. Again, nagkaduol na igsoon ang bagong tuig, no? Today, December 26, no? Counting days, pila na lang kaadlaw igsoon. Biyaan na gyud nato ning tuiga karon, no? Mubiya na ta aning tuig igsoon. Then this year, grabe, no? I don't know ninyo, I don't know about you sa inyong mga experience this year, pero sa kuha lang this year is so colorful na ay mga daghang mga lahi-lahi nga panghitabo sa kinabuhi, na ay mga pinasahi nga blessing ni Lord, na ay mga situation, mga events nga gigamit ko ni Lord, but naapoy mga disappointment, naapoy mga ups and downs this year igsoon. Pero mao lagi na this year unsa may ato ang mga disappointment,
mga failures nato karong tuiga igsoon. Unsa man ang ato ang mga dili maayo nga memories, atoan na lang agian, atoan na nang kalimtan, magmubuo na ta kay mulabang na ta sa bagong tuig igsoon. And then ang ako ang pagdasig nga mulabang ta sa bagong tuig with a grateful heart nga doon natay kasing-kasing mapasalamaton and kasing-kasing kanang kuan bitaw mapainobsanon, puno sa gugma, no? Gibalik-balik na ko ni sa akong post igsoon nga mulabang ta karon nga bagong tuig nga nindot kay nga magbalon ta og gugma, no? Gugma sa Ginoo kay mubunga man na, no? Kay kabalo na beta, love is one of the fruit of the Holy Spirit, di ba? Ay pinaunahan love, and then ang love sa digsoon kuan na siya, love is patience, di ba? Kakuan mo na nindot ang gugma na siya kuan ba. So mao na excuse me sa mga exo. Love, dahil si Kuya Romeo yung tawag. Importante siguro na, no? Hinay-hinaya lang, no? So again, magbalon ta og gugma this coming New Year kay nindot kayo og resulta, nindot kayo bunga ang gugma kay mag-produce siya og love is patience, love is kind, or something nindot kay siya og mga resulta ba, no? So nindot na mauna atong balunon igsoon dili itong mga kasakit pagdumot or any negative feelings and emotion ato na nang ibaon ay ato na nang ibilin karong tuiga. And then as what I have said, nindot nga mulabang ta with a grateful heart nga mapasalamaton sa Ginoo, no? Yes, atong makita karon sa palibot mga igsoon nga lahi ang kuan nato, no? Lahi ang seasons na to, or I mean ang panghitabo sa palibot. Grabe ang level sa evil ba, no, sa dautan niya. Wala ta kabalo igsoon this coming year, matod pa sa sagaran akong nadunggan nga basin magka-worse pa kuno, mas magka-level up ang kadautan. Posible na dakong posibilidad, pero kita nga mga Kristohanon, mga anak sa Ginoo, kalmado rata kanunay, no? Chill rata kay we know nga in every battles nga tuang masugatan igsoon kasama natin ang Dios, no? In our every battle si Lord naakauban nato. In our every battle si Lord manghilabot gyud, no? Dilitan niya pasagdan, dilitan niya biyaan, so wala tay angay kabalak-an, no? Yes, uncertain ang atuang unahan this coming New Year. Wata kay balog unsa kadagko sa mga challenge, unsa kadagko sa mga testing, mga unos, mga pagsulay nga atong masinati, masugatan, puhon. Pero mao lagi na, as long as we have Jesus in our heart, as long as na si Lord nato igsoon, sigurado nga makalabang ta sa lain-laing pagsubok or lain-laing hagit sa atong kinabuhi, no? This coming New Year, no? Unya kabantay man siguro mga igsoon nga I don't know, naabot ninyo ni nga kuan ba? Ako lang i-share ninyo, no? Kung unsa jud grabe sa nahitabo ron sa kalibutan na, no? Labi na sa ato ang mga generation nowadays, mga batanon. Diha pa ko sa Bohol igsoon before miming ari diri. Nakadungog ko or nakakita ko og trending post sa Facebook. Nakita ko ba? No, nakakita ko nga ang pinakabata daw nga sa tulad, pinakabata nga inahan sa Jinsan, nasa Jinsan, no? Pinakabata daw nga ina, ang pinakabatang ina sa Pilipinas man siguro to. Unya, na daw sa Jinsan, 9 years old, and then ang iyang iyang amahan ang nakapabuntis is 12 years old. So ako jud nang gi-confirm diri kay naaman jud ko sa Jinsan igsoon, and then tinuod jud daw. So akong na-realize nga lahi ang generation karon, no? Lahi na siya tungod siguro sa high technology, tungod sa social media nga kusog kayo ang hatak sa kaaway ba. So ang uban wala kabalo, gihimo lang nilang lingaw-lingaw ang social media, ang ilang cellphone. Pero based on my observation igsoon, ang social media gigamit kay ron sa yawa, gigamit kay ron kay ako kabalo naman mo sige kog sulod og prisuhan. Unya, daghan kayong mga naikaso sa rape dito, kaso sa mga grabe kaso ba niya. Most of them kay na-influensya sa social media, ano bitaw. So lahi ang impact nga gihatag sa social media compare
sa tuang panahon. Ako kay 80s man ko, kay 1984 man ko. Sa itong mga 1990s, so wala pa ningingani. I remember my time before during my high school days. Ako pa ito na cellphone, third year ko ato, 3310 Nokia, no? So, nya di pa jud to Android, wala kay makita nga mga pictures nga ko ano. So, karon lahi na. So, the book of Timothy, 2 Timothy, nag-ingon diya, chapter 3, if I'm not mistaken nga, sa katapusang mga adlaw, magkadautan ang panahon. So, kung ato ang tanawon igso ng palibot karon, dautan jud siya kaayo. Normal lang ang sala unya kanang kuan lang ba kana bitong gihimong lifestyle siya unya. Lahi na ang level sa kana bitong kadautan, no? Sama sa akong giingon yung igsoon nga nay nagtrending bag-o pa lang nga. Pero wala na ko gi-judge, no? Ako lang gitagaan og realization or gitagaan ako og thoughts ba. Gitagaan ako og comments ang nahitabo. Unya akong gi-align sa pulong sa Ginoo. No? Again, ang ning bag-ong ning trending ron pinakabata daw nga ina diri sa Jensan, 9 years old. Nasa Jensan, and then pinakabata sad nga ama, 12 years old, no? So kung atong kay-kayon ang balaang kasulatan, indeed nahitabo na gud siya, no? Nga ang Biblia dili jud ingon nga hinimo lang og tao. Ang Biblia naganam-anam na og lutaw nga ang nasulat sa Bible tinuod siya, no? So ning confirm siya, ning align siya sa giingon sa 2 Timothy nga sa katapusang mga adlaw magkadautan, no? Ang mga batan-on lahi na mao nay respeto sa ginikanan. Ang gi-priority sa kadaghanan ang bandi lang, ang kwarta ning kalibutan instead nga ang ilang relationship, no? Relationship ni Lord, no? So mauna nga isip pa baon igsoon nga mensahe kay mao man gyud ni, no? Nagka-level up naman gyud ni. Di sad ta kapugong igsoon bisan pag magsigitag wali, magsigitag sangyaw sa kamatuoran pulong sa Ginoo. It doesn't mean nga mapugngan ni. Mao na gyud ni. Kay gipropesiya naman ni sa Biblia nga akas sa katapusang mga adlaw magkadautan gyud ang kalibutan. So nahitabo na karon, no? Mga bata karon kusog na kay manungo, mamalikas tungod lagi aning impact sa social media. That is why to all of the parents who are watching this time, ako ang ikadasig ninyo nga ayaw jud mo kumpiyansa nga ang mo educate sa inyong anak ang inyong cellphone, ang cellphone, ang social media. No. Kinahanglan nga disiplinahon nato sila nga makontrol bitaw nato kay lisod kayo kung mas dako og time ang social media nila kaysa time nato, no? Posible nga maimpluwensya sila, no? Daghan kay rog mga content sa social media sa Facebook nga dili gyud siya angay tan-awon sa mga bata. Ang uban mga laway na, mga bastos, mga binuang kabuang which is dili siya makatabang sa ilahang pagtubo bitaw nga mahimong maayong ehemplo. Lahi siya, no? Mao na nga kita mga parents, kami amo ning gikuha namong anak kabalo naman natug pa o sa itski. Kami amo adyo ning limitahan na limitation, no? Enough na itski, enough na, no? And then before ang among anak igsuon mo gamit mo kuha sa iyang cellphone, sa iyang tab, magampo sana siya una unya magbasa og Bible. Dili na mo paguniton og cellphone ang among anak kung wala pa na siya kabasa og Bible, kung wala pa na siya nakaampo. Kay amo siyang gitrain nga first and foremost unahon si Lord. Si Jesus ang himuong top priority, dili ang cellphone. Kay mao ni nowadays. So ako lang gi-connect ba ang giingon ni Timothy sa 2 Timothy nga magkadautan gyud nahitabo na ni karon. And then kung nahitabo man ni karon igsuon nga 2024, how much more kung unsay i-surprise nato nga mga panghitabo this coming New Year 2025, no? Kay mag-level up, magpataas gyud na sa igsoon hangtod mo balik ang atong manluluwas, no? The second coming of Jesus Christ, no? So for us igsoon para dili bitaw ta ma-influence sa mo ni akong mensahe karon, no? Ma-influence sa kadautan sa kalibutan. Nindot jud nga atong himuon ni nga atong ibutang sa atong nahuna sa atong mindset ba nga this coming New Year nga ato bitong ang ilang giingon da New Year resolution nga mas maduol pa gyud ta sa Ginoo, mas mangandoy ta sa presence ni Lord this coming New Year, mas mudut-dut patag maayo, mas musimpig patag maayo igsoon
sa Ginoo this coming New Year. Ngano man siya ra gyud ang ato ang diha kaniya lang yun na ay kasiguraduhan, diha kaniya na ay safety, no, na ay security, unya diha kaniya igsuon diha sa Ginoo, posible nga dili gyud ta ma-impluwensya sa unsay majority, unsay kasagaran nga gibuhat sa taga-kalibutan. Ngano man ni simpig man ta sa Ginoo, kay mao lagi ni ang kadautan igsuon dili na nato mapugngan. Ang mga batan-on ron, grabe na ka daghan mga parents ning approach na ako, dili na makontrol ilang mga anak, dili na patuo, mga saba na kuno sa ilang ginikanan, di jud nakalikayan, di ta kapugong ana, di ta kapugong sa kadautan sa kalibutan, kay gipanag-an na sa balaang kasulatan nga mahitabo gyud na sa katapusang mga adlaw. Kita nga mga Kristohanon aware naman ta ana, so mas maayo igsoon akong ikadasig nga mulabang ta karong bag-ong tuig nga kana bitaong mas mudut-dut pa ta sa Ginoo, mas magpagamit pa ta sa Ginoo. Kung this year 2024 nagpagamit ta sa Ginoo, this year 2024 igsoon nangalagad ta sa Ginoo nga matinud-anon, mas ato pa jong itudo karong umaabot nga tuig, kay because I know and I believe igsoon nga this coming 2025 mas magkagrabe na gyud ni ang kadautan, magkagrabe ang kalibutan, no, mga katalagman, trahedya, unsa man na. It's biblical, igsoon signs na of the last days. So that is why ako mong gi-encourage to all of the viewers this time nga kuan gyud mga igsoon kanang maningkamo ta uban sa grasya ug kaluoy sa Ginoo nga mas mudut-dut tag maayo. Ayaw mo pailad sa kabisi, because most of the time, as what I have said, ako na ning gibalik-balik, ang yawa igsoon ang iyang gigamit karon kaning kabisi, bitaw nga bisihon ta sa atong mga trabaho, atong mga negosyo niya, nalimot ta nga ang atong time day sa Ginoo gimantinila na lang nato, and then once magkagamay atong panahon sa Ginoo, dili gyud ta makabantay nga kusog na day kayo ang atake sa kaaway nimo, dili ka makadiscern igsoon nga nanaday ka, no, sa ning sabay na day ka sa kalibutan, ning sabay na day ka sa binuhatan sa kangit-ngit. Ngano man natungod kay gamay ra imong panahon sa Ginoo. That is why I encourage everyone this morning unta, I declare it in Jesus name nga sa karong bag-ong tuig nga umaabot igsoon, mas itudo pa nato atong pagpangalagad sa Ginoo, mas magpagamit pa ta sa Ginoo, no, mas maninuod pa gyud ta sa atong relasyon sa Ginoo, mas seryosohon pa nato ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Ngano man kay expected na nga this coming New Year, kung mas ni-level up ang kadautan karon nga year igsoon 2024, expected na nga mas mo increase na this coming New Year, no, sa bagong tuig. Mao na nga para dili ta ma-impluwensya nila, para dili ta mo compromise, para dili ta madala igsoon, maningkamo ta og dut-dut sa Ginoo. Ang kaluwasan igsoon tagtag sa dili pwede nga kana bitawng madto kag langit nga manakag laing tao, no, dili kay every individual ang kaluwasan igsoon, dili ka kaluwas sa imong papa, mama, imong igsoon, imong magulang, kung dili si Lord ra gyud, no. Mao nang maningkamot ta ubon sa tabang sa Ginoo. Of course mo share sa pulong sa Ginoo sa uban, mo remind sa sa uban, kay lahi ang panahon karon igsoon, no, lahi na. Mao na nga kita tanan mga Kristohanon, kita nga mga followers ni Christ, mas mudut-dut pa gyud ta, mas maninuod ta, kay ako nabantayan igsoon ang mga Kristohanon uban this coming 2024 this year ba, karon nga year, ang ubang mga Kristohanon dili na mahalata ni mga Kristohanon mingsabay na sila sa mga trending sa kalibutan, no, nga ang Romans 12:2 niingon man nga do not conform to the patterns of this world. Pero daghang mga Kristohanon karon nga dili na nimo mahalata nga Kristohanon, kay ang binuhatan taga kalibutan gyud, no, dili taga langit ang sinultian, dili taga langit ang ilahang batasan, dili taga langit. That is why ako mong gi-encourage igsoon nga mas mudut-dut ta sa Ginoo, dili ta ma-impluwensya sa kinaiyakan nining kalibutan. 2024 pagali na, no, dili na maila, no, pero gipanagna na usab na igsoon nga usa sa sign sa last days mabugnaw ang gugma sa kadaghanan. Nay mga nauna nga naulahi, nay mga dasig sa una nga mga anointed kaayo nga dili na nimo makita karon, no. Mao na mga igsoon nga isip pabaon o pahinumdum kanatong tanan nga
mulabang ta sa karon nga bagong tuig nga ato ang ibutang sa atong unahuna nga Lord, mas mo dut-dut pa kog maayo nimo, mas magpagamit patas Ginoo og maayo, mas ato pangklaruhon og seryosohon ang atong relasyon sa Ginoo kay wala ta kay balo igsoon this coming New Year unsa kadagko sa mga hagit, kung unsa na kadautan sa ato ang panahon ana, kung unsa na ang mga sitwasyon sa palibot ana, basin ba og maimpluwensya ta, basin ba og madala ta sa mga panghitabo sa palibot kay ngano man dili man ta kaayo duol sa Ginoo. That is why ako mong gidasig this morning nga padulan pag mas uhaw pa ta sa presensya ni Lord, no? Mas dako pa tag time sa pulong sa Ginoo. Mas ato pa yung mas mainiton pa ta sa atong prayer life igsoon. Prayer time ngano man para lig-on ta kanunay, para mas kuan ta ba? Mas kusgan ta panahon sa mga tentasyon, panahon sa mga pagsulay, panahon sa mga unos igsoon. Yes, this coming New Year, uncertain pa na wata kay bawog, unsay masugatan nato ang mga surprise, nga testing, mga unos, but sure ko igsoon nga maka-survive ta, makalahutay ta, makalabang ta, kung naata sa kamot sa Ginoo, kung naata sa palad bitaw ni Lord. Amen. Kay wata kay bawo igsoon din sigurado nga makadaog ta, makabarog ta sa lain-lain nga mga pagsulay, mga tentasyon jud, grabe temptation, mga offer sa kaaway dili ta malipat igsoon. Kung naa may mga times this year nga nailad ta sa kaaway igsoon, nalipat ta sa offer sa kaaway bitaw, nalipat ta ba? Atong kuhantog leksyon igsoon nga dili na to ma-repeat this coming New Year, no? Kung unsa man atong mga failures this year, no? Unsa man atong mga disappointments or wrong decision nga na-disappoint ta sa atong resulta, no? Ato ang kuhaag leksyon to nga dili na to ma-repeat this coming New Year. And then mudut-dut tag maayo sa Ginoo, because the more we get closer to God every single day of our lives, igsoon. Listen. The more we get closer to Him, the more sad magkakusog atong discernment. The more ta makabantay sa mga atake sa kaaway. The more ta dili malipat or mailad sa mga litag, mga bitag ng diablo. Basta duol ta sa Ginoo. Because I believe and I believe that the more we get closer to God, we get closer to the Holy Spirit, the more we can hear His conviction. Anak, ayaw kumpiyansa. Anak ay kumpiyansa. Ayaw kumpiyansa na nga offer kay dili na kabubuton ako. Something nga naman kay mas duol ta sa Ginoo. So magkakusog ang atong discernment igsoon. Amen? Kay as what I have said, this coming New Year wala ta kabalog unsay mahitabo nato, unsay masugatan nato nga mga hagit, mga unos, pagsulay, either sa ato bang family or unsa man. But I do believe igsoon nga some of us right now who are watching, mulabang to sa New Year nga nasa tay masinati nga breakthrough. Amen? Nasa tay masinati nga talagsaon pinasahi. And I believe igsoon in Jesus name nga karon nga year igsoon, yes, daghan man tag luha nga nausik, luha sa pagampo. I do believe nga this coming New Year katong luha sa pagampo nimo igsoon, luha sa kasakit mahimo ning luha sa katubagan sa pagampo na, luha sa kalipay na igsoon this coming New Year. Amen? In Jesus name. So mao na siya igsoon, no? So again December 26 ta karon unya, in how many days bag-ong tuig na, another chapter na pod nga musugat ta unya, wala pa ta kabalo sa unahan, wala pa ta kabalo sa may tabo sa atong pamilya, sa atong mga anak, sa atong pag-eskwela, sa atong trabaho, sa atong negosyo. But if we allow God, if we allow Jesus, if we invite Jesus nga magkauban siya nato sa atong journey this New Year igsoon, sigurado nga unsa man na nga mga unos, mga hagit nga ato ang masugatan, sigurado nga kita makalabang kung kaubano na to ang Ginoo. Dili ta musugat igsoon sa bag-ong tuig, dili ta mag-start sa atong journey this coming New Year nga kita-kita ra, no, sa atong kaugalingong kaalam, sa atong kaugalingong paningkamot, but instead atong sugaton ang bag-ong tuig kauban ang Ginoo.
kasama natin ang Dios. Atong kaubanon ng iyang presensya. Kay nga naman, kung kauban nato ang Ginoo sa atong journey, this coming New Year, igsoon, sigurado nga matunong gyud ta sa dalan nga ato ang pagalaktan nga ihatod ta sa kadaugan ug kalampusan. Because I believe this coming New Year, daghang crossroads, no? Daghang mga iskinita, daghang mga kanto igsoon nga posible ka mailad kay daghang mga U-turn ba, mga left turn, mga right turn, asa man ka mo diretso. But I do believe if we have Jesus, if we invite Jesus, if we allow Jesus nga mahimong company nato this coming New Year sa atong journey, kauban nato siya. Bisag unsa pa nakadaghan diha sa mga pultahan, sa kadaghan sa agianan, kung kauban nato ang Ginoo this coming New Year igsoon, matunong gyud ta sa saktong pultahan nga angay natong ablihan, sa saktong agianan nga angay natong pagalaktan ug ihatod nga maghatod nato sa atong promised land or maghatod nato sa kadaugan. Amen. Mao na nga akong gi-encourage ang tanan nga ayaw gitugot nga mag-start ka sa karong bagong tuig nga ikaw ra. Magsalig ka kay bright kay ka. Nindot kay mong experience this year. No? Ayaw pagsalig ana. Ning agi na tanan nimong experience igsoon. This New Year is another chapter of our lives and another challenge ahead of us, no? Another testing, trials, persecution, another shaking, i-shake ang atong faith ni Lord kung mupadayon ug mulahutay bata. But I know and I believe this New Year igso nasa tay masinati nga another victory, another breakthrough, another miracle, answer prayers igsoon, daghan kay katubagan sa pagampo igsoon this coming New Year. Amen. Pero mao lagi na sa atong journey, kinahanglan i-appeal na to si Lord sa atong pag-eskwela, i-appeal na to si Lord kanunay negosyo, trabaho, kay nga naman aron dili ta madisib, aron dili ta malipat, aron dili ta mailad sa mga offer sa yawa this coming New Year. Because I believe Satan, dili lang nag-double time, kung dili all the time si Satan nagsigina na siya og gama og mga litag igsoon. Nagplano na nagmaayo si Satanas karon, nag-design na siya igsoon og mga deception bitaw para karong bagong tuig dili nimo makabot ang hayag nga ugma or ang nindot nga giandam ni Lord kanato karong bagong tuig dili nato makabot. So that is why nangita og paagi ang yawa igsoon nga iyaha bitong mablakan bitaw, maguba bitaw ang imuhang relasyon sa Ginoo, no? I believe nga mao nay gihimo karon ni Satanas, but kung naa ta sa Ginoo, duol kay ta. Kung mas ningdut-dut mudut-dut ta sa Ginoo this coming New Year, mas atong palawman ang atong relasyon sa Ginoo, mas atong seryosohon kini og klarohon bisag unsaon sa yawa igsoon pag-atake nato, bisag pila pa ka deception, kailad, pangilad sa yawa nga himo nato, never ta mailad nga numan. Kay naman si Lord, no? Naman ang iyang giyang, iyang conviction, tudluan ta sa Holy Spirit kung unsay saktong desisyon, kung unsay saktong aksyon, kung asa ta nga dalan mulakang, kung asa ta padulong, asa ta muliko, kung unsay atong buhaton. Kana kung atong paningkamutan nga karong bag-ong tuig, mudut-dut tag maayo sa Ginoo, musimpig tag maayo, mas uhaw pa ta sa presensya sa Ginoo. Amen. Kay lagi, yes, lahi ang panahon karon igsoon, no? Lahi ang panahon, basta lahi nag-level up na gyud ang kadautan. So kita nga mga kabalos kamatuoran mas magpaduol ta sa Ginoo. Shout out si Brother Entoy Gadaingan. Good morning, Pastor from Japan, no? So mo na, no, istorya naman niya to ang tinuod, no? Nga related sad ba, connected sad sa word ni Lord. Kay bitaw sa tinuod lang nakurat ko sa level up sa level karon ba sa kuan bitaw sa dili man ta ka judge nga dautan, pero dili lahi jud siya, no? Lahi ang kahimtang karon sa kalibutan. Imagine, no, 9 years old, no, na trending sa Facebook nga pinakabatang ina nasa Jensan diri sa muang kuan Jensan, and then ang pinakabata daw nga amahan is 12 years old, di ba? Naitabo ba na sa 1990s, 80s, wala kay 70s, wala. Matud pa sa mga katigulangan igsoon, mga kauban na to, mga members sa church, mga disciple na to igsoon nga, mga nag-edad nag-80s or 90s. Dili sad sila basta-basta gali makauyab, mupasugot ang ilang ginikanan, mag-agi pa ang manguyab sa ilang ginikanan,
mamugha pagkahoy, mo serbisyo pa. Basta something nga na, pero karon lahi na tungod sa high technology. No, dali ra kay mag-meet dayon, text meet, chat meet, antod kar mabuntis na sa sayo pa kayo pa ka mag-eskwela laki na. Mao na igsoon nga kita Christian, igsoon Kristohanon. Dapat magpaduol ta sa Ginoo kanunay uhaw ta sa iyang presence, mas ato pa yung palawman atong relasyon sa Ginoo this coming New Year kay ngano man aron dili ta ma-influensya nila. Aron dili ta mo compromise sa kinaiyahan ining kalibutan, kung dili magpalahi ta, lahi ka kay anak kas Ginoo. Musidlak ta igsoon nining ngit-ngit nga kalibutan. Praise God. Tinuod gyud pastor, kinsa man to? Sister Genevieve Harayo. Shout out pastor watching from Cavite, Aclao family, from brother Nathan and Aclao. Paspas nga galihok ang kaaway pastor. Yes sister, tinuod na. Even Christian, no? Even mga Kristohanon karon igsoon uso na kay mga premarital sex, mga live-in. Uso na kayo, lahi, no? Mauna nga dapat magpagamit kita sa Ginoo. Paspasan na to pagpagamit sa Ginoo igsoon. Nindot nang mabalikan ta sa Ginoo nga nagbuhat sa iyang ipabuhat. Good morning, Pastor, from Sister Aniseta Alfante. Okay, Alfante. And yes, praise God. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. No? So, mauna akong gamay nga i-share ni igsoon. Storya raman taan ni, pero nindot man nino, live niya. Nag-share tas pulong sa Ginoo ba, which is kamatuoran sa siya igsoon, no? Kay sama sa kong gingon, December 26, no? Hapit na. Excited na kayong uban, no? Nag-ingon ang uban, New Year's resolution, di ba? Familiar mo na, no? Sa una igsoon, when I was maybe nasa mga 6 or 7 years old, sa una musugat og bagong tuig. Ka-remember ko sa Bohol. Naihimuon sila nga mga naisulat ba, daghan man to prayer, mag-prayer niya, naisulat sa papel unya. Katong gisulat sa papel mao to ang mga angayng sunugunon, mga dili maayong pangitabo, dili maayong kinaiya, dili maayong batasan, dili maayong bisyon nimo imong gisulat sa papel unya. Nagdaob mi igsoon niya. Samtang nagpray, giitsa ang mga papel niya gisunog ba kay mulabang sa New Year nga ibilin tong mga kinaiya nga dili maayo, ibilin tong mga batasan nga dili maayo, ibilin tong mga addiction nga wala malipay ang Ginoo. Nga na bitaw. So, ako na bantayan igsoon nga kay nagsingabot naman pila naman laro 26, 27, 28, 29, 30, 31 hapit na igsoon ang bag-ong tuig, no? Pila na lang kaadlaw. Unya daghan na kay moingon og kanang unsay muhang kuan dia, no? Mga no tagay New Year's resolution, no? Mao na ilang New Year's resolution samtang mag-inom nagsigig hisgot og New Year's resolution. Unsay New Year's resolution mo, brad? Bay unsay imong anak bitaw? Pero mao lay igsoon. No, hapit na ta mahuman. Ako lang ning balik ko, no. Kana lagi New Year's resolution igsoon. Kung walay Ginoo, dili nato ay appeal si Lord sa nato ang pangandoy ato ang tinguha. Walay may tabo no. Bara na tama ng New Year's resolution basta di nato i-appeal ang Ginoo. No, pastor ang ako ang New Year's resolution mao ni. Ato kasi mga asawa kita, langga, mahal, love, ang akong New Year's resolution mao ni. Dili na ko magubog-hubog. Dili na ko mambabay. Dili na ko manugal. Masigugmaon ka na ko labaw sa manok na akong binuhi. Nga na bitaw, New Year's resolution. Dili na ko mag-adik-adik. Dili na ko musuyok. Nya sa mga babae pod, dili na ko. Basta something nga na, vice versa naman ano. Daghan kay tag New Year's resolution, pero ako lang mong prangkahan igsoon. Bisag pila pa na kalibo ang inyong New Year's resolution, and how many times you declare it over and over again. Kung ikaw na, dili nimo i-appeal si Lord, dili nimo appeal si Jesus sa imong New Year's resolution, walay mahitabong solusyon, no? Kung dili ang imong New Year's na ay konsumisyon gapon, you let's say dili ka mabag-o mausab igsoon, no? Mao na igsoon, maura gyapon atong kinabuhi. Pero kung kanang atong gipangandoy tinguha nga New Year's resolution sa bayan nato og Ginoo, atong isabay ang presence ni Lord, atong i-fully surrender atong tibok kinabuhi sa Ginoo, atong palawman atong relationship ni Lord. Kung nagtan-aw ka nga wa kay relasyon sa Ginoo, makabatuntag hingpit nga relasyon ni Kristo, din sigurado nga kanang giyaw-yaw nimo nga New Year's resolution matuman na. Sigurado nga dili na ka mahimong palahubog, adik-adik, himabay, o hilig og laki. Dili na ka himalikason, dili na ka hinunguhon. Unsay nga na mga negatibo nimong binuhatan og batasan, sigurado nga mabiyaan na nimo karong tuiga. Unya ang bag-ong kinabuhi nimo igsoon, no? Mahitabo gina karong bag-ong tuig.
kung imong i-appeal si Lord sa imong pangandoy, sa imong New Year's resolution, imong i-appeal si Lord. Kaya ako na ning gibalik-balik bisag unsay buhaton sa tao kung walay Ginoo, walay mahimo, walay mahitabo. Amen. Walay mahitabo igsoon. Kay kita mga tao dili ta kabag-os tong kagalingon ug dili sa ta kabag-o sa kinabuhi sa isig katawo nato. Bugtong si Lord, si Kristo lamang ang makabag-o kanato. Mao na nga kung naamoy mga New Year's resolution, di unsa man na i-appeal si Lord, i-appeal si Jesus, i-appeal ang Ginoo aron sigurado nga ang pulong nga nigawas sa imong baba naa kanay katumanan, mahitabo na. Amen. Dili jud na ingon ana kadali pastor mo ingon nga New Year's resolution labi na kung walay relasyon sa tinuod. Kaya nga no, tanawa. Ako mga igsoon, ako lang mong sharean. For more than 16 years ko nga na-slave sa drug addiction. Inom, sigarilyo, babay, rugby, bulkasil, marijuana, sirap, unsa pay ubang suyuponon dia gasolina, aso sa katol igsoon. Asiton kanang humot man na siya kayo. Sa katong gapos ko sa mga any addiction igsoon. Kada bagong tuig igsoon, moingon ko New Year's resolution unta karong bagong tuig dili na ko mo inom, dili na ko mo suyop, kay kapoy na kay sig suyop Kapoy na kayo na ngana bitaw. Dili na ko mo ingani, mahimo na kong loyal sa akong uyab, wag yun na hitabo igsoon. Ngano man. Nganong walay na hitabo sa akong New Year's resolution kay wala man ko'y relasyon sa Ginoo. Wala ko'y intimate relationship with Jesus Christ nga maoy makabag-o nako. Sige rang kog yaw-yaw og New Year's resolution pero puro ra konsumisyon, walay solusyon tinuod igsoon. Akong kinabuhi wala na bag-o. Pero based on my experience right now, as of now, walay problema nang maingong kag New Year's resolution. Walay problema nga mo deklarar ka og gusto ko nga mabag-o karong bag-ong tuig, mabag-o akong kinaiya, mabag-o akong batasan, dili na ko mo inom, dili na ko mo sigarilyo, dili na ko mo suyb og shabu, dili na ko mangabit, loyal na ko sa kumpares, no? Kung mao na imong ibungat unya imong apilan og Ginoo, makigrelasyon ka ni Kristo sa hingpit, mga lagad ka sa Ginoo, totally and fully surrender ni imong tibokong kinabuhi sa Ginoo, then naay mahitabo sa imong New Year's resolution, no? Tinud-an nay jud kang mabag-o ug ang imong gitinguha nga gipangandoy nga kinabuhi. Tinuod jud na nga mahitabo. Ngano man kay sa imong New Year's resolution, imo mang giapil ang Ginoo. Amen. Imo mang giapil si Lord. So once si Lord atong iimbitahon, atong i-invite, atong iapil sa tuang pangandoy tinguha sa atong New Year's resolution, naadyoy katumanan ang atong gibungat sa baba. Good morning, Itski. Bibi, Happy New Year. Karon pa na yung mata ang anak igsoon, oh. Say hi. Hi. Nag-pray na ka? Wala pa? Wala pa. Bago pa kang mata, okay? So, mao na mga igsoon, no? So, again, tanan, tagsa na to, natay gustong mahitabo nga maayo karong bagong tuig. Natay pangandoy, natay tinguha nga maayo karong bagong tuig. Pero kung gusto ka igsoon nga mahitabo gyud na ang maayong pangandoy ug tinguha nimo, i-appeal si Lord. Amen. Kinahanglan nga nakay hingpit nga relasyon ni Kristo. Kinahanglan igsuon nga i-fully surrender nimo ang imong tibuok kinabuhi sa Ginoo. Kung imo na siyang buhaton, sigurado nga ang imong pangandoy nga maayo niining umaabot nga bagong tuig naadyon nay mahitabo. I mean, nay katumanan, no? Mahitabo ang imong tinguha, imong pangandoy. Nganuman, kay imo mang gi-appeal si Lord. Kay wala man ka nangandoy nga ikaw-ikaw ra. The reason why there are so many people today na disappoint sila sa ilang desisyon, sa ilang plano. Kay sila ra may nagplano-plano. Sila ra naghimuhimong desisyon, wala gi-appeal ang Ginoo. But if we we invite Jesus in our decision to lead the way igsoon, no? Sa tuang mga plano din sigurado nga naay maayong resulta ug maayong mahitabo na to niining umaabot nga bag-ong tuig. Mao jud na pastor sa tanan natong desisyon gi-acknowledge ang buhing Dios. Amen. Kayon sa giingon sa Proverbs 3:6, in all your ways acknowledge Him and He will direct your paths. So in other words, in everything we do, in our decision, in our action, labi na this coming New Year, igsoon. First and foremost, atong i-acknowledge si Lord. Kaya kung ato daw i-acknowledge si Lord, iyang presensya, iya tanggiyahan, iya tang tudluan sa saktong dalan nga maghatod nato sa kalampusan o kadaugan o dili lang ni ana kundili kinabuhing walay katapusan.
Amen. So usa ka gamayng pagpahinumdom igsoon atuog pa man niya kung uyab dire oy ug akong anak. Usa ka gamayng pahinumdom kanamo kauban sa akong pamilya, no? Nga mududot tag maayo kung duol ta sa Ginoo this year, mas magpaduol pa gyud ta sa Ginoo sa umaabot nga tuig aron mahimong prosperous ang atong New Year, mahimong blessed, mahimong fruitful kay ang Ginoo naaman kanato mga igsoon. So mag-live na po taon niya, igsoon og makabakante, makalugar ko. Keep safe everyone. O sagdi lang, wala ko himon nga prayer diri igsoon kay sa pagampo na ko ganina, nagampo na ko ninyo. No? Timan mga subscribers, ani nga page, mga followers, mga OFW, mga seaman, mga seafarer, all of the followers in this page, kamo may usa sa priority na ko in prayer. In prayer. Amen. So again, ako nang gi-shout out atong mga subscribers, shout out yung tanan diha kanang mga naka-green ang mga comment. Mga followers, 213,000 followers mabungahong Kristohanon niya. Ako sad mong gi-invite dai nga mo follow sad mo subscribe sa to ang YouTube channel. Ang atong YouTube channel igsoon. Ako ning i-post unya dire. Ang link ang atong YouTube channel mabungahong Kristohanon gihapon. Dito mas madali ang ato mga videos kay diri kay naman ko yung mga i-post nga mga godly words, di ba? Mga Bible verses dito kay sa YouTube. Purely mga videos gina and then after ani ako naman sa ding i-transfer dito. Amen. So nang humot ng sudan ris palibot igsoon. Salamat sa Ginoo. So again, mabungahong kabuntagon and sa ito bagits kay ikabilin. Ampo amping abate to God be all the glory, God bless. Oh, God bless daw. Kani akong asawa kay nagkubo pero naminaw lingi kuno labi mo tanaw sila nimo lang. Oy, natuog pa gyud ay. So again, Merry Christmas and advance Happy New Year everyone. To God be all the glory. Abante ta para sa kamayan sa Ginoo.